Bay, kumusta mas parimbot sa karon? Magdugay ito ilag-lag diri ba? No, ang kwato eh. Bro, dito ka laag driya eh. Dili to kusugtin sa asawa. Under ito di ay. Under to sa asawa niya. Murag ana siguro. Nakita man ko to siya gahapon ng laba. Unya, samtang naglaba siya, gabi kasaba siyang asawa. Isto di kini asawa di ay. Matay. Turay ng istorya. Sok! Sok! Uy, nari mo na day? Naaram ni mo dira day? Sok! Dari ka, Soko! Oo. Himalaan ni mo nakalaaga karon. Gahapon laba-laba. Karon laglaag na. Bitaw sok abi nang under kasi masawa. Si under ay nga. Kato ang asawa isar na ko suguan na tutuman din to. Suguon ako tug pa lutong kitsaw. Taod lutong spaghetti. Ah, but-but ano yung panibutso? Di pa luto ni mo kitsaw niya. Spaghetti ang naibot si mo ha. Abi ka but-but anay. Lagi. Ay ina og bakakon. Suguon magina ko tug timplag kape nga. Gatas may timplahon. Kana akong asawa perti jud ng gamaya pre. Ay lamog saba na gamay kina akong asawa. Irok-irok ko na ako na. Muna perti ni hadlo kay wa kita kang lawas na ako. Lawas ako. Ay, isa pa. Di ako believe si mo pre. Kay isugay ka. Boy shot dia. Aw, shot. Ay, lima na. Ah, may 500 diri oh. Oh, Ako palit di. pasensya jud kay mo, mura na gamay-gamay na ko. Kana, fights nga na 500. Bubog hindi na. Uy, kinsa na bayhan na na. Dakuha na eh. Asa lang ko si Butsok, oy. Bakit alam lagi na Panginoon, tagod-taguron din ako ni ba? Lo, ako am nasawa pre. Ay, masaba pre. Butsok! Pre, abi na ko gamay mong sawa. Kaduan man ka. Ay, nagsaba ra ba kayo? Ang diri ron. Kita mong Butsok? Naaral ka diri ha? Ko ha? Ang nilungag, imong gitak-ang walay sabaw, ha? Ang labhonon, imong gilabhan nga wala pay gisabunan, ha? Uli. Dili ayo pag wala dirihan kay maulaw-ulawan ko sa Uli ulaw, ibalik ang 500 dito kung di ka gusto maulawan. Ang 500 sa Durabox nawala, ibalik to, ha? Uli. Bro, damay palit na may glim nun. Mag-inom pag mo, ha? Mupo ka human sa mga labhan. Uli. Ayo ha. Uli. Ayo ko nga naakan. Ay, uli lagi. Maulawan ko sa Away, ulaw. Uli. But ano panibutso? Luto ni mo. Ay, siya ay katawan. Sige na. Tawa to. Gabi kay kasaba to kay wa daw nang laba daw. Dautay na. Dautay. Igo. Pre, abi na ko gamay mo asawa pre. Kaduan Uy, ulit ka. ayaw, nagwa na. Di istorya ra, ana. Di 1, 2, 3. Di ako believe si mo pare. Kay ikaw ang girlfriend si mo. Balik ka Ikaw ang mairo ay What's up mga kulubo? It's time to shout out. Shout out dahil kang Banji nga sumalinog og kang sali nga galora. Nora. Okay, special shout out po sa Brotherhoods. shout out sa imo ah. Oh, shout out kay Brotherhood sa iyang moderator. Daghang salamat. Shout out kong Galis family, Queenie Wagers og Janelle Marie Subla. Shout out ko sa Toplano family ug sa Laguna family. Shout out po dahil ko ni Evelyn Enderes, Jin Buligan. Maura, shout out sa inyo ah. Og shout out ko kay MJ Carter nga taga Tagum City og shout out kay Christian Kinyo. Daghang salamat.